Yan na ako nala aswat ni nakadaon lang. Ano na labi no. Manang maglago na bitaw ka. Mana, aswatan mo niya ba? Lumang digit ka mo daw. Step, ngani ako ni masok. Just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. It's me again, Inday Rujin. So, for today's vlog guys, charot. So, karon guys, ubanin mi ninyo sa among outing. So, mag-outing mi karon guys, charot. So, mag-outing mi karon guys. So, kuyog nako si Maring Juntis. So, karon guys is since dili naman ko makaligo sa mga beach kay daghang beach, charot. So, kay bawal lagi tungod aning kuan pandemic. So, di ta kagawas. Makagawas man ta pero dili ka uban ato mga junakis. So, karon guys, mga ligo mi. So, ipakita na ako sa inyo unya guys kung asa may mga ligo. So guys, mga dito na mi. So, muni mong dagang tiri guys. Tara so. Kigwa! Yang, agtiniis yang. Twang. Okay, patadira. Sige, sa kuan. Uy, pag sinilas ba? So guys, mamalit pamig ka ng snack ko na magusto si Maximaon. Hi guys, wala po pa sa vlog yan. Nasidra. Guys, padulong mo dito sa boss. Doon lang na sa amo. Happy birthday. Muna yung background sa mga liguanan guys. Cementers. Magi pa may cementers. Wow. Oh, ito. Pero kami rin naligo, si ate wala. Among liguanan is doon sa cementerio pero di mag-gool kay flowing ang tubig. Para sa inyong panit kung sensitive inyong skin, daot inyong skincare. Kuya, ayaw! Yeah! Di ka kanaog dira! So, kanina tubig guys, sumpay na niya dito sa suba, dito sa babaw, sa bukid. So, dito namin maligo ka doon lang sa amo. Hangat. Sinay na ligo guys. Mga taga-amo. Wow, napay mga nailamisa-lamisa. Ah, tadapit. Hi guys, balikan namin. Magpa-cottage mi guys kay libre. Tagura. Ah, mamuagiya. Mag-cottage mi guys, salamat tayo sa gayo mo dere.
Sponsored. Responsor daw. Sponsored. Yeah. Boko lang. Sponsored yan. Kay, gulitin. Sige, unyang kayo. Sponsored by Angeline Madhus Bangpali and Mark Lara Comendador. Naligo sila. Hinay ha. Sabi ako. Sige na. Agi. Dali na. Sabi ako. Kure bo yan. Wait. Agi. Yeah. Diri. Kay, gulitin daw ni pagpapagpapay. Diri be. Ako na. Rumit ka dito kay ka. Dali. Hinay. Lanay na to guys. Ah, pamangkal dito na. Uni ay Lapay eh. Kapakuan, higit kayo. Ching! Basta na maring ka. Munat ko. Labay mo na yung sipon. Sabi mo po, basta. Sabi ako. Sorry, abiyag. Nabi ta kay dagang kahoy. Ma. Sughay. Sabi ako, sorry, abiyag. Nanami diri sa among kuan. Butang na. Katuray nyo gagmay. Ano mo hakyan? Asa? Ano? Anong pang kilo yan? Dala ko ang cracklings doon be. Naog dabi, mahayang ka be. Ano daw kung yan? Ano mo ha? Nagisag ka turoy-turay na ah. Miss Buti. Sana all puti. Kisa mo ng anak. Taga-tabok burong. Taga Mariana. So guys, naka-story ninyo, mga anak sa Lovejoy,
Kami ate Rodin manguanam tayo. Dayungan na siya ate ba din. Mag-anak ito sa niya mga ligas na din mo. Balik na po sa balay. Balik na maring ba yung ginupir. Nag-practice na natin kain. Kang sila yun daw kung kundi ka ng aswat. Ang sa mga anak ko ba? Na, asa na Daog na ka nga maring. Hungat ka sa hungat. Dali, manggipok. Manggipok siya kadaog. Katawa lang yung mahayo lagi. Wala, tao na lang ne. Ako na ko yung aswat ni mga anin. Hindi na biyak. Wala aswat ni mga anin. Kadaog lang. Labi no. Manang maglabot na bitabalan. Nana, sa aton ko niya ba? Lumang gigit ka mo daog. Step, ngani ito na yung masok. Dunso ka, no? Pag-gusyag-gusyag, nagiging ko. Dira, ipapatong, pero wang tigya ka, ipapatong, gusto yan, oy, tigay ko, lumadaog, ha? Papilit ang stop. Wala, giguro. Matay, liban, ako niyo. Wala, giguro, matay. Yung tawag sa karaton, diba, gunita lang ang salina ba? Dali ka na, anak ko, nagito kay ko. Ang dali, magkano ko, nagigay ko. Yan, hindi ba daog? Hindi ba daog? Nakikinit kay ko. Yes, mom. Look, guys. Dali, dito, dali. Aligo na tayo, eh. Init na, muli ka karon. Okay guys, goodbye. Aligo na mi. Ayos kay Kuan na. Anong kamera ba? Ayaw din. Ano to? Buka na kay na ako eh. Realize. Dago na kay kugusto. Sumut sa katambak mo na. Ako ko na siya ng mo. Bro, butante. Patiting ko sa butante. Bago sulupa. Sulok pa na ako. Daan. Pagdaan sa bukid. Ha? Let's go. Bap. Bap. Hi guys. Mga ligo na mi kay init na. So, wato na mi dito kay wala na nangaligo kaayo. So, tuara. Sabi, tidak
So guys, mabalhin mi kay kapoy ka dito. Lalong kayo, kapoy kay sige. Kan sa tiil. Hey guys, mabalhin mi kay. Dili makabak sa tinablag dito. So dire lami. Guys, daghan na nangaligo. Guys, ulit na yun. It's time to go home na. Go home? Guys, it's araw na red na contest. Daghan na nangaligo, guys. Aray, hi sakyang. Hi. Welcome to my vlog. Ano na yun? Pinay kayo? Kusga dapat. Kusga ba? Dali. Na. Na, hi guys. Hi. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Na, nagunsa man mo karon? Na, nagligo mi karon guys. Ina. Naligo mi guys. Na, arat na. Magdali ka. Inaarat. Ay, na, arat na. Magdali. Arat na. So guys, manguli na mi kay wa pa mi paniud to. Wa mi dala paniud to. So manguli na mi. Ay, slipper mi. Oh, kita man ko. Ay, din anak. Kita ko nagalintong ka. Manani og pa bugnaw manguli na mi. Kay wa pa bi paniud to. Among gidala is snack ra. So guys, di agianan. Mana sinuna? Asa ka doy? Ngano diha ka ni agi? Ay, alam. Hinay karon dili magdanlog ang sinilas.